Ang usa ka produkto makaon man or bisan unsa doon na ginay tatak sa naghimo ni ana. Ngano man aron matrace kung kinsa ang original nga nagbuhat, aron kung dunay depekto adto nato iuli sa nagbuhat. Lingay mong tupad ing na unsay nakatatak anang imong naong. Kinsay nagbuhat nimo. Matod pa sa Book of Genesis, we are created in the image and likeness of God. Gibuhata sa kasamahan o larawan sa Ginoo. Muna kining atong naong, kining atong kinabuhi, gitatakan sa naong sa Ginoo. Kanang kwarta, kinsa man ang naong napatik diha. Naong sa naghimos kwarta sa gobyerno. Mao na si Jesus aron dili siya mahimong kontra sa gobyerno o kaha maluibon sa Ginoo, ingon siya ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo katong gitatakan nya. Ihatag sa gobyerno sa emperador ang iyasad sa emperador katong gitatakan, katong gipirmahan sa gobyerno. Kanang inyong yuta kinsay ni pirma na para mainyong yuta? Gobyerno. Kanang inyong balay kinsay ni pirma na para matukod inyong balay? Gobyerno. Kanang inyong sakyanan kinsay ni pirma na para makadagan na siya? Gobyerno. Ihatag na tanan sa gobyerno. Sige. Unsa may lungtad ani sa atong kaluwasan. Sa unang pagbasa, ang Ginoo mipili ni Ciro, hari sa Assyria, aron maoy mo giya, maoy mo patukod pagbalik sa gingharian sa Israel. Pero kini si Ciro dili ni Israelita, dili magtotoo. Munang niingon ang Ginoo, ako kang himuong hari bisan wa kakailan ako. Nga naman nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni Ciro nga public-centered. Dili self-centered, public-centered. Ang gustos Ginoo di ay aron ang atong lawas o ang atong kalag nga iyang hinimo munindot sa iyang mga mata, gamito nato kini sa pag-alagad sa katilingban, sama anang pagbayad og buhis. Kay kanang pagbayad og buhis para manas katilingban. Ingkaw niya pa dirang simbahan wa man lagi pabayrag buhis, kay gidawat man sa atong gobyerno nga kining simbahan is charitable institution. Tanan nga charitable institution way bayad ngadto sa gobyerno, kay nagatiman man sa giatiman sa gobyerno nga mao ang katawhan. Mao na dihay lungtad. So meaning ang simbahan ug ang gobyerno bisag ingnon tana nga separation of state and church, pero pulos ni nangalagad sa publiko. Kay ang church public servant, ang gobyerno public servant. Lingiyay mong tupad ing na public servant ka or public enemy number 1. Lingia ba? Mao na kung atong tan-awon ang mga tao nga duol sa kasing-kasing sa Ginoo, mulambo gina. Nya kinsa may mulambo nga mga tao kanang nagsigig alagad sa katilingban. Kinsa may mga tao nga mga lusno ang kinabuhi kanang gasigig alagad sa ilang kaugalingon ginamit ang katilingban, mga hakog, mga hangol, mga mapahimuslanon, mga corrupt.
Oh. Karon lingaw kay nga atong mga kandidato, kandidata nang-apply public servants. Ako lang panghinaot ninyong mga kandidato, kandidata, dili unta mo self-centered. May untag community-centered yun mo. Sa inyong paminaw, sa nanagan karon, pulos ba sila community-centered or self-centered? Mailhana, iniglingkod na nila. Nga naman, munindot gid ng community, iniglingkod aning mga public-centered nga mga servants, masimbahan man o maggobyerno. Kung ang gobyerno, public servants gyud, nya public-centered, dili self-centered, munindot gid ng publiko. Kung ang pari, public servant, parish-centered, diocese-centered, dili self-centered, munindot ginang mga parokya, munindot ginang archdiocese, munindot ginang simbahan. Pero mahimo na ganing self-centered ang mga pari o ang mga government officials, mukaga gina ang atong katilingban. Maggubat gina ang atong katilingban. Mag-ilaid gid na kalisod ang atong katilingban. Mahugaw gid na kaayo ang atong katilingban. Kung ninyong tutok-tutok ay mauna yung mga gauge. Muna ingos Kristo, ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo. Pasabot, ang atong lawas, ang atong kalag, kinahanglan angayan at tubangan sa Ginoo. Kanus aman ta maangayan sa atubangan sa Ginoo. Sama ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, niingon siya, hinumdumi ninyo giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan. Public safety, public welfare. Si San Vicente Ferrer for public welfare. Si San Lorenzo Ruiz nagpakamatay for public welfare. San Isidro Labrador, sila si San Roque nagantos namatay for public welfare. Kumusta man din sa atong simbahan? Public welfare by atong concern or pari welfare? Masaman, parish welfare or pari welfare? Bahala na mo diha. Mailhana ninyo. Kasi nakaadto og mga nasod nga mga first class, sama ng mga Japan, Amerika, uban pa diha, Singapore, taas kamot. O man sa demoy adto-adto, no? O man sa god mo ikapliti. Ako, kaadto kog Amerika, kaadto sa kog Singapore, nakaagi sa kog Japan. Gamay ra mga nasod akong naadtoan, kay di man kay kulaagan. Pero ang usas akong naatrakan ang nasod sa Singapore. It's one of the smallest countries in Asia or in the world mga tingali. Murag 1/5 ra sa Cebu province ang iyang area. Kaya ang area nato diri murag mga 4,900 square kilometers. Ang iya dito 700 ra kapin square kilometers. Unya, tourist destination ang Singapore. Pilay ilang population dito? Mga almost 6,000 ang population. Nya mag-average sa dang ilang turista og mga 5 to 10,000 ang moadto. So, na sila sa mga dol-dool, ibutang ta mo average ang tao dito maglibot-libot 10,000, 10 million. Ana, mga 10 million. Maglibot-libot sa ilang nasod. Nga gamay kaayo, 1/5 ras ato. Pero pag adto na mo, wa gyoy traffic. Ang ilang karsada, puparihar sa kadagko sa tong karsada, wa gyoy traffic. Ay konyog totoke.
Ikaduha, purting limpyuha gyud. Purting limpyuha. Ang ilang nasod puno sa kahoy, bisan diha sa syudad purting kahoy. Forested city, forested nation. Pero wa gyoy daghang mga sagbot dias kilid, mga basura imong makitaan. Purting limpyuha. Pwede kag muhigda sa karsada. Dali lang sa kang maligsan kay daghang man sakyanan. Ikatulo, ang ilang mga CRs na public CR kay hapit 100 meters away na sa CR, wa gyud tingali na sakit dito kidney stone. Purting CR, pagkalimpyuha sa ilang public CRs. Pwede kag adto na lang kamukaon o paniudto dito, purtig yung limpyuha. Tanawan ning atong mga lugar dinis ato, purting trafika. Di ba? Unya, tanawang atong palibot, purting hugawa, basura pa'y imo gadahili, gipang decorate pas mga kahoy, ipang sabong na mga plastic. Tanawang atong mga public CRs, pag! Grabe, di mas spelling. Una, dinis atong parokya, at least naningkamot ko, wala tingitas kumingking sa akong gisgutan, pero at least limpyo ta din no? Atong CR, kumusta man? Very good. Atong mga simbahan din ni Sulod, limpyo. Lingkuranan, nindot. Ang naong spari, nindot. Hugaw. Na siya. Sana all. Nyay sad mo ka limot pagsuporta sa atong YouTube channel. Suportahi gini ninyo kay ato sa ning ihatag yapon sa poorest of the poor ang income nato ani. Mao na mga igsuon, manghinaot ta nga mahimo gid tang makatuman sa sugo ni Kristo. Ihatag sa Ginoo ang iya sa Ginoo nga mao nga atong pagkamaalagaron o pagkaway sala, o ihatag sa kalibutan ang iya sa kalibutan nga mao ang atong pagpaambit sa tanang grasya niining kalibutana. Dili ang tanang bala atong ipaambit aron mga matay ang atong silingan, ang mga bomba mo atong ipaambit aron mga lusno nang ipang trabaho mga infrastructure sa atong katilingban. Dili na mo itong ipaambit kay iya na siyawa. Ang ipaambit nato gugma, hustisya o kaangayan. Manindog na ta.